karon nga video guys, ana pud ta diri karon sa hunasan. Kay manginhas na pud ta pero ang hunasan bitaw namo guys kay dili kayo mala. Og nanginhas lang gyud mi karon kay kanimo kung ingon ani nga hunasan kanang dili bitaw mo mala kaayo. Kanang naara siya tubig kay maoy nindot ipanginhas kay manggawas ang kinason. So gadala na jud ko ani guys oh. Karon dili mabasa atong kamot kay gadala mabasa atong kamot niya gadala putag cellphone. So ko na lang gid siya gidala. Pinalit din ako ni siya sa Shopee. Ay sa TikTok. Pinalit din ako ni siya sa TikTok. So kita datag saang guys oh. Ning gadala lang pug kuog planggana kay mas mayong guning planggana kay maguyod-guyod na to murag dili ra kayo tay ng babil ba. Mao na din atong kuha guys oh. Tulo na ka buok. Gagmay man. Mangita pa ta. Nya mo ni atong tubig karon guys oh. Ingon ani ka tinawag gihapon. Mga kauban ako oh nanginhas. Dayon akong tatay. Guys, kita tag saang. So dara guys oh. Charan. Nirawit lang. Dara guys oh. Kita tag saang. Tayo na pa diri oh. Napay bayi diri. Dara guys oh. Dara. Yug. So dara guys. Bayi ni bayi. Kita na punta guys oh. Bayi lang. Ha? Kung tatay guys. Kung apuhan. Si tita ng kapin ang edad. Nginhas lang gihapon. Ha? So diri bitaw sa amo kung magkugi lang gyud kag panginhas. Kung magkugi lang kag doko-doko diri sa unasan makasud-an jud ka para sa ani oh. Ano putay nakit-an. Ara oh, bayi lang. Bit lang. Di ba? Saang. Magkugi lang kag doko-doko, magkugi lang kag panginhas gyud, makasud-an gyud og libre. Pero wala kayo manggawas ang saang ron guys, dili para sa tong una nga nanggawas gid sila. Kani manggong kinason season ra pud ni sila manggawas. So dili sa tanang panahon mugawas gyud ni sila. Naagyoy bulan nga wala gid mo manggawas. So swerte na lang gani karon kay nanggawas gid kay sila. Magkugi lang lagi kag panginhas. Kasud-an na kag libre. Magkugi ra pud kag pamukot baka kasud-an na kag libre. Daghan dai mi karon guys, daghan mi nanginhas karon ra. Pwede to kong manghod to. Yan sa tiitis. Yan akong anak. Yan si Maima. Yan si tatay. Yan na isa dito balo wala ko kailakin sana. So, kita na puta, kita mo na. Kita mo na. Lubog ng gurong tubig ko eh. Kita mo ani guys kana. Unsa forma? Kita tag saang na pud guys laki. Kaduha na to ni nga laki. Daran. Dara. Duha na tong laki guys, duha. Duha na tong laki. Tana pud ta guys, diba? Charan. Ngita pa to. Dara. Dara. Pajud guys. Dara. Charan. Tanawan ninyo sunset guys. Namo. Ay, gwapa kayo. Ang baho sa abo ang hangin karon guys kay kuan no amihan na gid siya. Ting amihan na gid diri sa mga pasmo na gid ni ani. Ay dali ra kayo ang tubig ning kuan oh. Ning pawos. Taraw na kayo ang tubig. Banguli na gid may kay pawos sa kayo ang tubig. Pero tanawa guys. Imbis mo uli na unta ko. Look at this. Charan. Tan. Manguli na may paingon pero kita paghapon ta. Nakadaginot pagyud ta.
Alas 5 na guys, hapit alas 6, alas 5:30 na siguro. Tanawa mo sunset. Guwapa kaayo. Tanawa guys ha. Tanawa ninyo. Di ba? Wala na natabunan na sa kuan. Mga lubi. Pero ngit na gyud. Mora ni tanan tong kuha guys. Gamay naman eh. Mayroon kayo itong kuha. Madel dasikan. Moni mong kuha sa kabas.